Muna good ni siya, guys. Hello, hello. Joke. Wala pa din. Hi, mga kalola! Anak ko dari. Good afternoon guys sa inyong tanan. Diha sa mga tanan mga dapit sa Mindanao o Manila sa tanan bisag asang mabot ani kung kinsay ganahan. Tanaw. Tan, una sa ta padayon sa akong balita sa inyo karon. Anak muna. Huwag kalimutan. Sige. Sabi ninyo, na ako'y gipalit ka ng, di ba itong niagin na, di ba, nang na ako'y GoPro nga nakuan, regalo. Karon unsa may pares ato kay hilig man ko kanta-kanta jud mga kalula, mga guys niya. Karon nipalit ko. Ni-order ko sa kanaganing kuan. Kanang sa mga usay pangalan nila anak. Kana sa Lazada man siguro na. Oh, ni-order ko. Dali naman sa daw kunom kay maabot di. Ni ko na ko naimban ko ba kay barato raman di ay. Kay nag-sale sila karon. Tung una, one dako karon ni gamay. Karon narak pakita sa inyo ha. Saan siya? Singing live sound card. Darao. Saan yun? Ay, kita mo. Parihan naman eh. Naram leja. Tara, balistad. Tuli ba? Nya. Magkuan-kuan niya itong abrihan. Pangablihan kay para magkanta na ta. Katong gusto nga maminaw matagabi lang tani magkanta kana. Padunggan im pahuway magigda-igda. Ya ma-remember na to tong mga karaan nga kanta. Para sa akong edad kabalo man ana nga mga kanta sa unang panahon katong mga mingaw gani nga kanta samtang matulog ka, yung minaw ka, anak. Kantahan ta mo, anak. Kabalo mong kuta ng mga karaan kanta, guys. Sa maniway kadugay ba? Sa ba? Hoy, Miming, unsa na imong gi... Uy, nabalin man eh. Si madaot ato. Wow! Oh my God. Masa din ni? Pero ang kaproblema ni, para asa ni? Kani. Murag duda ko ali sa mic ni ba? Sungsung dira o. Ayan. Ano si Lola? Oy, siyawan si Lola. Oy, kuha na jud. Sa unang panahon hilig kay kog kanta. Nakadagdaw biya po ko sa una. Dito sa wala naman Roy DXSS daugon dyan naman nagkanta-kanta dito ay pambato kay tas DXSS sa una no ang hit pa man to sa bangkal ano wala na unsan lagi sila wala na dyan DXSS pag panahon pa to na ako na DXSS siya hindi nga ako magsigig siyaok guys siyaok magaling ka na magaling hindi atik-atik. Uy, smile! Ay, darao. Dugay ba dahil ni Akyado nga makanta na ta. Kaya gwapo daw kag-tingog. Ano ba? Kagwapo daw tingog. Ano, baka ga-recording ba? Kita magkukuan eh. Kanta-kanta tong babae. Ay, gwapo lagi na. Ay, dara. Kani, pang asa ni?
Malang ano. Kani mo ni siya guys ang una. At ni nabasa man nato ni para unsa ni. Ay, instruction manual guys. Ay, itong basahon. Instruction manual. Oh, unsa pa ni? Ay, mo ni siya ang basahon nato. Wait! Miming! Modern yung pagwapo ng broadcasting and recording microphone. Kanisya. Yes, kuyawa no? Hindi jud na buak kon kay basi mabasag na agoy. Kasi basag na nga tong mga tingog dara. Sabay mo andiri dara dara mga Hindi na natin ibukag yun guys Tingnan kani mga wire daghan kaay diri. Kani mo na ni sa microphone guys Tapos lock yun daw. Kani asa ni basta kanya na itong buhato na kanang atong ukito ni asa pang kuan mga kuan. Daghan ba di ani? Di ka memorize baka tani. Kani sa microphone ni duda na po jud. Kani. Hindi ka na magbiyango-yango. Diri ito sudok dahil diri. Kani ato na yung ikuan guys. Uy! Nag-give ni siya guys. Putos manig maayo kay adlok na sig magbasag ba no? Ano katuloy ba ani? Asa na ni? Mo yun yung kanta ng microphone. Ito pa. Dara. Ay, mo yun. Kabalo na jud ko guys. Mo na yung microphone. Dara ang tuslukan, no? Tulo ka buok, no? Mana ni no? Dara. Hello. Joke. Wala pa din. Hello. Lungan. Hello. Kanang sa Pasko guys, mukanta ko guys kanang mga pwede ba yung request siguro? Pwede mong request ka ng mga opera. Opera guys. Wow, Lula. Rindog ang balibo gani. Una. Haud kay ko anong musundo guys. Sige lang makita raman na minaw raman mo. Nagkaingon dyan mo. Sama na siya Naraon man day na siya kaayo, kabalo man day na siya mukanta. Na. Uy, mo ni siya ang Kamu na day basa. Ay, sa manit ninyong lola nga wa may para. Tanawa. Wala ko dagan day pinduton diri. Mas gapuha jud ay unta ni ba? Uy, yaw na lang kay ako hindi magkuhan ani kay basig mga guba pa ni mabasag pa na itong tingog ani. Nya na lang na kita na bitaw ni. Muni siya mga kagamitan guys.
Yung basa. Ay, kaning stand. Ayan pa ha. Mali ang stand. Di ba install? Instruction manual. Oh, daro di ay oh. Tanawa na ko to sa akong antipara dong be. Na dito antipara dong. Ang GoPro naman gani guys munang kuan kay ko basa gapo ba jud ako ba po'y tanaw-tanaw ni guys ko ngayon medyo ko sa GoPro. Wow, eating aso. Mag antipara na ta guys. Nawa nain kayo kung tipara guys no. Parang si Lula Basyang. Tara. Dual mobile phone live connection method. The usable interface of this product. Asa di ang kuan? Dara. Ang ganang diri down. Lolo diri. Kumurag ikaw ng ikuan. Murag ikwintas bitaw nga. Lagi. Ano? Kung ayaw na gani. Di ko kadungog sa kong tingog. Tubag mura kaga-recording guys ba. Kaya ibukot bitaw ang kuan. Ani isusog na nato daan ni siya. Ano ba na? Sige na. Sige na mo. Dili man mo plan. Ayan. Ayan. Kabalo na po ito. Hello? Dungog ah? Dungog? Hello, hello? Oh, wala ka daw. Kami. Ini ang tanong ko. Instruction. Hey, Memeng! Samo kayo, sige siya sa pangukay. Ayaw. Ayaw ba? Hello. Ako si Smokey. Na ako'y tuluganan. Sige, sige, butang. Bye. Buang ringa na. Gitara, pwede na gitara diri. Kasi nang itong ringahan na, oy. Manto ka itong na kung giganahan kay nakadungog tas tingog. Kahit kuan na lang man di ay kani o. Pwede kuan. Kani o. Headset. Wala man diri ning tindog. Wala man. Sa tapa guys ha. Kay setas sana man magpakitabang ko guys. Kay wala ko kabaluan ni. Masig ang tingog na kumura na nung kuan. Ang bukbok bitaw nga lata. Basag ba? Atangin ninyo guys ha. Kay muna na itong i-vlog. Atong i-vlog karon. Nagmahuman na ito. Kuan ana. One. Sa inamit-amit ng aking minahal, madalian lamang at ilan ang nagtagal. Isa lamang ang binabalikan. Alaala ng kahapon pinabayaan. Sa inamit-amit
aking makapiling kung sino-sino ang umibig sa akin. Isa pa lamang ang inasam-asam. Ang nakalipas di na maaaring balikan. At kahit iba na ang minamahal mo, kung sino man ang siyang may-ari ng iyong puso, ang bawat pangalan, kalaro, kaibigan, isa pa lamang ang minahal ng ganito. Sa lamig-lamig ng aking makapiling, kung sino-sino ang umibig sa akin, isa pa lamang ang inasam-asam. Ang nakalipas di maaaring balikan. At kahit iba na ang minamahal mo, kung sino man ang siyang may-ari ng iyong puso, ang bawat pangalan, kalaro, kaibigan, isa pa lamang ang minahal ko ng ganito. At kahit iba na ang minamahal mo, kung sino ang siyang may-ari ng iyong puso, ang bawat pangalan, kalaro, kaibigan, isa pa lamang ang minahal ko ng ganito. Isa pa lamang, isa pa lamang, isa pa lamang ang minahal ko ng ganito. Forget to subscribe and like. Bye bye. See you in my next vlog. Subscribe to my